Ito mga guys, mga unta ninyo. Sudan, mangungita po pag sudan dari. Ay, natuluan na niyo. Sudan, atay. Atay o batikon. Kaon sa tagpaliya kay natay dugo. Anay dugo ko ang stove. Wala pansit. Magluto pa ko nay. Ako na isunod ang pansit ron. Pila ang limosito? Ha? Limosito. Balik yan ha? Dili, ako nang i-juice. Timito na ko nay. Palit ka? Ambit ako ang balik. Jis. Ambit tagbalik dito. Saan ka na no? Pila may palit mo milba? Piso, balik yung milbo. Piso? Nga ba? Ako ikuan ba kay ginutoy sa buho ko ang Paris. Kani, pila ni? 20 Paris. Baka baligyan lang, hindi mo pa na ito. 4.5. Kuan man, piso may baligyan yan ako. Piso? Sige, balik gulo nay. Oo. Ya, usa ka kuan na rin. Usa ka atay? Usa ka Paris. Putli sa ko be. Usad nang i-juice. Ako ikuan niya ba kay ginutoy sa buho. Merkado man ako ipalit. Ay man na, sinta. Ambot, murag, hindi man na kayo nakabutit sinta na eh. Bali 30 lang na eh. Muambit. Ni ambit sinanay balik jis. Murag dugay na kayrong pulunga ba? Ambit. Muambit. Oo no? Oh, Mga pinulungan na. Balik og jis are 40 tanan. Mga pinulungan sa unang panahon. Sa mga karaan. Mga karaang pinulungan. Muambit. 40. 469. Thank you, Nay. Okay, laman. Padayon na ka sa atong pagkaon. Mahaw ta, Nay. Sige. Ito siya yung ingon nga kasawa ko kay. Isa to ilang isgutan din niya. Ang kalit yung ingon nga. Tabang, mananabang. Wala na ako yung classmate. Tabang, mananabang. Wala din ito diha. Dagang kayo sa balay. Buko. Wala buko. Ano yung akong blackberry mo diha? Wala na ako yung classmate sa tabang, mananabang. Standing position sa mga bahay kay. Ha! Tigawa na po eh. Ha? Ano sa ito? Kaya matukan. Gali. Kay? Matukan. Sayete. No, kuha na. Wala na tayo. Hindi ko na. Slice nito. Nabasa. Ano ba yan deh? Kuha, tangtanga na yun. Abang, mananabang, mga unta ninyo. Kasi dukon ko. Kuha na.
Idok na yun. Baka na yun. Agoy. Tabang, mananabang, tubig. Buk, tubig pala yung buk, eh. Hindi na, buk. Ate, wala na naman. Baka na. Pangauli eh. Wala na po. Ha? Pangauli eh. Sige na po dola ka. Ayan. Ah. Diba? Oh! Baka na eh. Ay, ang binata kita. Okay. Kisa itong gilili ng tisoy. Ano sa'yo gilili? Kaya sa akin. Tingko. Diba? Tingko, alak. Naamta. Sa gilili ni Musoy. Nga naman na. Cowboy. Hindog. Atay. Nga naman tudagan kay silupin. Tubangan balay. Bok. Ba't tinaghalang silupin? Oh, agdat unsa. Magpanit sa makaon. Narigit sa tuwatanan. Narapit sa... Nagit? Pwede pang balinhid na ako. Nagmapa ko sulod. Naliwi ba, pitinta asag linya, no? Laki usap juga dito sa tuana sa kasir. Pwede mo tingin. Pansit ramang akong ipalit. Rato ramang. Lugang pa kong atay. Atay kag batikon. Dari parinda ako. Gimingaw man ko dugay ikaw ang luto ani. Gimingaw ko atay batikon. Ngit-ngit lagi. Ngit-ngit, no?
Oo. Hindi eh. Ngit-ngit, maklaro kay pinag-ibatnis. Init na. Inda-inda na dyan ang uwan. Naan ka na. Sige. Di parak sa baw ni. Atay batikoon lang ako. Ana, nangka. Di ba parak sa baw? Ah, di ka himarat na eh. Marat man. Ah, Hindi na parak eh. di man eh. Kinanta ka ka ni. 15. Malagay ko ay. Balagay sa pwede lang. Lima. Aon. Mag-iya pa ng butangag. Kuan, sayuti. Ayaw siya tayo be. Man. Ano yan na lang lagi oh. Okay na mo guna na carrots. Ito na ko. Bagon. Pwede rin na. Minsan luto kada ng sago. Hmm. Minsan. Pwede rin na. Lolo na. Ayaw, oy, pini ko. Ano? Lain din luto. Luto mo kukuan, bamiron. Yugas sa kanila be. Ito nga lang imo. Toy. Oh, Dagan nga, dagan. taga ang kwarta no di ka. Hindi nga. Oh. Ay, salamat. Humana dyan. Padayon na sad sa kabkab. Padayon na sa kabkab mga bay kay na order. Ah, mga sudaan ari oh. Bakbit. Ay, inununan. Gula-gula. Uy, dila-dila. Uy, ano sa dila-dila? Tanawan. Tanawan naman. Ay, atay. Nangka, kuya. Nangka isa? Hindi siya ang tapos sa nangka.